Maingod to sa inyong tanan o welcome sa atong Bible study. Og naa na kita sa atong katapusan nga yugto or katapusan nga chapter sa atong pagtuon sa How to Grow series. O salamat sa Ginoo nga nakaabot kita niining atong kahigayonan karon nga makatuon kita sa usa ka importanteng topic na nungod sa unsaon nato nga paugmad ang atong kinabuhi, atong relasyon sa Ginoo. Ang gitawag nato ni How to Grow series o mga spiritual nga disciplines. So sa miaging mga pagtuon nato atong natun-an ang mga ragdusi ka mga pamaagi. O ang atong goal ani, atong tuyo ug tumong ni ani, mao gyud ang pagka-Dios nun. Ang pagka-Dios nun mao gyud ang tuyog tumong sa atong ginahimo nga mga spiritual nga mga disciplines. Mao ni ang paagi nga makatubo or makaugmad sa ato sa pagkabalaan kung ato kining padayon sa pagpractice atong ginabuhi. Ug usa sa atong natun-an nga dili kita kinahanglan nga mahimong passive kana bang galingkod ra ta wa tay gihimo, kinahanglan aktibo kita kay ang atong pagtubo diha sa Ginoo o sa English pa na sanctification kana bang gipalain kita sa Ginoo, nagtubo kita sa atong pagkabalaanon sa atong kinabuhi. Dili nato ni nga ihatag tanan nato sa Ginoo, bahala ng Ginoo sa atong kinabuhi. Naa po tay responsibilidad nga atong himuon. So sa giingon pa ni Pablo diha sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 7, bansaya ang imong kaugalingon sa Dios nun nga pagkinabuhi. Kinahanglan nga may pagbansay kita sa atong kaugalingon aron ma-practice nato ning pagka-Dios nun. O sa tanan nga nakaila kay Kristo, niluwas ni Kristo, usa sa mga timailhan ni ana mao nga doon na kita'y handom nga kita motubo gyud sa atong pagkabalaan. Murag magmakuli kita or magduda kita sa usa ka tawo nga tinuod ba gyud nga siya nakaila ni Kristo kung di siya nagahandom nga magkinabuhi nga balaanon. Tungod kini kay ang Dios nagahatag kanato og bag-o nga kasing-kasing. Ug kini nga bag-o nga kasing-kasing mo ni mo magtudlo kanato, mutulod nato nga ato siyang sundon para sa iyang kahimayaan. Ug ato pong nasinati nga ang pag-practice sa mga spiritual disciplines, importante ni nga batunan nato kay ang atong gitawag nato nga sanctification, ang atong pagkabalaan, dili gyud na mahitabo. Ug dinhi nakita ang atong hagit, murag mao ni nakahatag og hagit kanato nga unsaon nato nga magpadayon kita nga maghimo sa mga spiritual nga disciplines nga daghan man kaayong mga babag sa atong kinabuhi. Mao ni nga ato nga topiko karon, bali takop sa atong How to Grow series is ang topiko nga kinahanglanon po nato nga mulahutay kita, mo persevere, kanang persevere sa English, sa Bisaya mulahutay, magpadayon, dili mo surrender. Kay tamang mga busy man tawo nga mga tao o kamusa din daghan mo mga ginahimo o kana mo isa sa mga hagit kay daghan mga Kristiyanon mingon nga wa man ko'y panahon, di na ako na mahimo kay di gyud ako maakop ang ako mga ginahimo daghan kayong manunon sa akong kinabuhi. Mao ni nga atong pagatun-an unsaon kita mangulahutay nga ma-practice nato ning paghimo sa spiritual discipline aron motubo kita diha sa Ginoo. Og atong tandaan nga ang atong kinabuhi dili nato kalimtan nga dili kita nagasalig sa atong ginahimo, di ba? Wa kita nagasalig sa nga nagtuman kita sa mga spiritual disciplines o nagahimo kita sa mga spiritual disciplines, nagasimba kita, nagaampo nga Bible study, nga diin diha kita nagaingon nga doon kita itagbawan. Kundili diha sa kamatuuran nga si Kristo
nagluwas nato. Gihingpit niya ang atong pagkamatarong, ang iyang sakripisyo sa cross hingpit, ug diha kita nagasandig kay kining atong ginahimo, tanan nga atong ginahimo, pagsimba, paghatag, pag-alagad, pag-ampo, pag-Bible study, pagpasalamat yun na sa gihimo ni Kristo sa atong kinabuhi. Di na to ni kalimtan ang pinaka pundasyon sa atong pagtuo, sa atong kaluwasan, nga ang kaluwasan nato sa grasya lamang, pinaagis pagtuo lamang o kay Kristo lamang. Ang pagdawat sa Ginoo kanato dili na base sa atong pag-perform, sa atong ginahimo, sa atong kinabuhi. Dili. Kundili, gipasig-uli kita sa Ginoo pinagi sa hingpit nga sakripisyo ni Kristo Jesus sa cross. So ang atong ginahimo nga mga spiritual disciplines dili ni mga obligasyon nga mura batag na ulipon kita sa mga obligasyon nga himuan na simba ka, pag-ampo, pag-alagad nga mura tag ulipon nga wala kitay kagawasan nga himuon gyud nato kay obligasyon. Kini importante tungod kay ang atong kaluwasan o ang atong kagawasan diha gyud sa gihimo ni Kristo dito sa cross. Gawasno na kita. Gikuha na ang atong kaulipnan sa atong gikan sa kasalanan. O karon gawasno na kita nga mo alagad sa Ginoo. So ang atong pag-alagad sa Ginoo, paghimo sa spiritual disciplines, pinaagi ni sa gahom nga atong naangkon, pinaagi sa atong pag-angkon o pagkadawat ni Ginoong Kristo sa atong kinabuhi. Maathag ni sa giingon ni Pablo sa Galatia 5, versikulo 1. Akong basahon. Gihatagan kita ni Kristo og kagawasan aron dili na kita maulipon sa kasuguan. Busa magmalig-on kita sa atong pagtuo ug dili na kita magpaulipon papag-usab. Nga dili nato tan-awon ang ginahimo natong mga spiritual disciplines nga mura bag kabug-aton nga ato gyung himuon nga kung di na ko nahimuon, di ko madawat sa Ginoo, dili ingon ana ang atong pagtan-aw dinhi. Ang kaayo sa Ginoo nga iya kitang giluwas, mao ni ang hinungdan nga kita mapasalamaton ako nung ulikon. Dili kita mo practice nga maghimo ining atong ginaisgutan o ginatun-an sulod sa pila ka mga semana o binulan aron makaangkon kitag merito puntos ginga sa langit. Ato ning gihimo tungod sa atong paghigugma o pagpasalamat sa gihimo ni Kristo Jesus dito sa cross. O sa samang pangunahon na usab atong pagkakonsiderahan nga unsaon sa usa ka Dios nun nga tao, usa ka Kristohanon nga kinabuhi siya nga Dios nun bisan og daghan og mga demands, daghan kayong mga babag sa iyang kinabuhi. Ang usa ka Dios nun nga tao devoted gyud sa Ginoo. May commitment na sa Ginoo ug sa mga pag-alagad sa mga katawan sa Dios. Ug dili ni siya tapulan kundi pak ang iyang schedule. Kung atong tan-awon ang mga gigamit sa Ginoo sa mga tao sa Biblia, dili sila mga nga wala sila trabaho, wala sila ginahimo kundi busy gyud sila kaayo. Si Apostol Pablo, usa sa mga pananglita nato, ang iya ganing pag-ingon sa ugalingon nga ako gibubo sama sa usa ka drink offering, gibuhos ba ang iyang kinabuhi na buhos. Og ingon pa niya sa taga Corinto na I'm willing to spend and being spent. Buting nun nga wa ko gimiter-meter, wa ko maggunahuna nga 50, 60% ni. Kung sa kuan pa ni sa sakyanan pa full kuan gyud, gitapakan gyud ang gasolinador ug taman. 100% ang iyang commitment diha sa Ginoo.
ang pagkatapulan dili gyud na mo dangat sa atong pagka-Dios nun. Kinahanglan nga batunan nato nga naa tay bahin nga mo tampo kita 100% sa atong timakas. Dili sa para sa kaluwasan kun dili sa akong ning-ingon pagpadayag ug pagpasalamat sa gihimo ni Kristo sa ato sa cross. So kining mga spiritual disciplines nga ginahimo sa usa ka Dios nun nga tawo, gikan kini or makahimo niya ning busy siya sa mga butang sa Dios. Dili lang ni nga ang usa ka tawo magpabaya sa iyang kinabuhing Kristohanon kundi iya gyud matngunan nga siya mainandamon o willing siya ma-stretch out pa kana bang maghatag siya sa iyang 100% sa pag-alagad sa Ginoo. So unsaon man nato sa paglahutay sa paghimo sa spiritual disciplines? So ano to paglahutay nga matinumanon kita sa atong pagsimba, pagampo, basa sa pulong sa Ginoo, kining mga atong mga ginatun-an. Atong tun-an nga dunay tulo ka mga rason. Okay, tulo ka mga importante natong batunan aron makalahutay kita sa atong spiritual disciplines. Ang una ini, ang role sa Holy Spirit. Unsay role sa Holy Spirit? Unsa ang gihimo sa balaan nga espiritu? Tanan kanato nga nagasalig kay Kristo ngadto sa kaluwasan. Ang giingon sa Biblia nga nakadawat kita sa balang espiritu, napuy-an na kita sa balang espiritu. At ang balang espiritu, siya ang tinubdan sa pagkabalaan. Siya ang hinungdan nga mahimo nga maangkon nato ang pagkabalaan. Kay kung diin gani ang balang espiritu, naka-ugmad siya og kagutom ka nato og handom. Mura kauhaw og kagutom para sa pagkabalaan. Kung walay balang espiritu, wala kitay handom nga magkinabuhi nga balaan diha kay Kristo. Siya nga bag-o sa atong kinabuhi, kay siya man na ang bag-o sa atong kasing-kasing, siya po nang nagaugmad og handom nga kita magkinabuhi nga Dios nun. Mao ni ang trabaho sa balang espiritu. Akong basahon sa Episo 1:13-14 sa gisulti ni Pablo dinhi. Ingon ni Pablo, "Og kamo usab nahimong anaa kang Kristo sa dihang nadungog ninyo ang kamatuoran. Ang maayong balita nga si Kristo di ay mao ang makaluwas kaninyo. Sa dihang mituo kamo kaniya, gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu Santo nga iyang gisaad ti mailhan nga kamo iya na. Kining Espiritu Santo mao ang kasiguruhan nga madawat nato isip iyang mga anak ang saad sa Dios nga maangkon nato ang hingpit nga kaluwasan tungod niini pagadaygon niya." Episo 1:13-14. Ang Holy Spirit deposito, mura garantiya siya nga gihatag sa Ginoo kanato. O siya nga garantiya nagpasigurado nga kumplituhon ang ato kaluwasan or kumplituhon ang atong redemption kay wa pa man ta sa langit, na pa man ta sa yuta, although atong standing, atong estado complete na, hingpit na kita nga may relasyon sa Ginoo, pero ni apkindan kalibutan na. Ug ang balang espiritu siya ang garanti. Gingon dinhi nga gisaad ti mailhan. Siya ang garantiya aron mahingpit ang kita kung mag-glorify na kita sa pagbalik ni Hesus Kristo. Busa ang balang espiritu dunay importante nga role gyud or bahin nga kita iyang idasigon nga makalahutay sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Roma 8:13-14. Akong basahon. Kay kun magkinabuhi kamo sumala sa inyong tawhanon nga kinaiya, mamatay kamo. Apan kung pinaagi sa Espiritu Santo, isalikway ninyo ang daotang binuhatan. Mabuhi gayud kamo.
Ang mga ginatultulan sa Espiritu sa Dios mao ang tinuod nga mga anak sa Dios. So niining duha ka mga bersikulo sa Episo ug sa Roma, atong mahibal-an nga bilang mga anak sa Dios, kita ginatultulan sa balang Espiritu. Ginatultulan kita. So unsa may himuon sa Espiritu sa aron sa pagtultul ka nato? Iyang himuon ang pagtultul ka nato nga makabuot nato ang sanctification, ang pagtubo sa atong pagkabalaanon. Pinaagi sa iyang gahom, ingon pa dinhi sa Roma nga atong patyon, ingon siya na dili kita magkinabuhi sumala sa inyong tawhanon nga kinaiya. Kay patay na kita sa kasalanan o nabuhi na kita sa Ginoo. Subuting nun, ang balang Espiritu ang nagahatag kanato og gahom nga mapugnan nato ang mga kailibgon sa unod. So sa daktod nga pag-istorya, ang Espiritu nagatabang kanato nga mutubo kita sa pagkabalaan. Kining kamatuoran dapat gyud makadasig kanato. Ang sanctification mo na ang pagtubo nato sa pagkabalaanon or the word nga santos gipalain buting nun nga nagtubo kita sa pagkabalaanon ug ang paglahutay sa atong paghimo sa mga spiritual disciplines nagakinahanglan gyud og commitment nga hard work ni dili ni nga magtapol-tapol ta ini kundi kinahanglan gyud atong commitment kadasig og ang pagtimakas nato. Pero dili lang kita, dili sa atong unod. Gihatag sa Ginoo kanato ang balaang espiritu aron maoy magalig-on kanato, mutultol kanato para makabuot nato ni. Siya ang atong gahom nga nagatulod kanato, nagahatag kanato og kadasig og gahom nga matuman nato ang kabubuton sa Ginoo. Ang balaang nga espiritu nga naa sa atong kasing-kasing, siya ang producer o nagaresulta kini o nagalihok sa atong kinabuhi o ginadihon ang atong kasing-kasing nga maghandom kita ug dunang kitay gahom nga atong tinguhaon nga magkinabuhi kita nga balaan. Okay? Kung wala ang balang espiritu, wala kitay tingmuha nga magkinabuhi nga balaanon. Sa ikaduhang Timoteo 1:7, ingon pa dinhi ni Pablo, kay ang Dios wala maghatag kanato sa iyang espiritu aron maulaw kita sa pagatubang sa mga tao, kundi aron sa paglig-on kanato o pagtabang nga mahigugma kita sa uban o makapugong sa atong kaugalingon. Busa, kung dili na to makabuot, ang dili na to makabuot tungod sa atong kaluyahon sa unod, makabuot na to pinaagi sa gahom sa balaang nga espiritu. Kay siya ang atong gahom. Kung atong lauman nga mahitabo ni sa atong kinabuhi, kung dunay mga bahin sa atong kinabuhi nga mahina kita, maluya kita, nadumalahan kita sa kasalanan, ang balaan nga espiritu mo ay makahatag natong gahom nga daog na to kini nga area. Doon na kita'y mga handong o paghigugma sa mga butang nga kalibutanon. Maunay gitulod kita nga himuon na to na, pero ang balaang espiritu mo ay mag-alkontra nga dili kita magpadala na sa mga paghatak or pagbira sa atong unod dun nga mga kaluyahon. Roma 8:29 ug 30 naa na ni nga plano sa Ginoo nga kita magkinabuhi gyud nga Dios non o balaanon. Roma 8:29-30 kay sukat pa kaniadto nasayron na sa Dios kung kinsa ang iyang mahimong mga anak o giplano na niyang daan nga mahisama sila sa iyang anak nga si Jesus aron siya ang mahimong kamanggulangan sa daghang mga managsuon. Busa ang mga tawo nga gipili na niyang daan
iyang gitawag nga mahimong iyang mga anak. Ug ang mga tawo nga iyang gitawag, iya usab nga gipakamatarong, ug ang iyang gipakamatarong, iya usab nga gipasidunggan. Kung kita nagasalig kay Kristo, atong naibalaan nga ang Ginoo nagatawag kanato para sa iyang kahimayaan. Gitawag niya nato nga predestination, no? Ginapili na kita para sa iyang kahimayaan. Kini nagkahulugan na dunay panahon nga mahitabo nga complete, perfectly kompleto gigitiya ni Kristo. O kinsa man ang makahatang na tugahom niini, kundi ang balaang nga espiritu. Mao ni nga siya naghatag kanato nga makalahutay kita hangtod nga maabot kana nga adlaw. So siya ang gibilin sa Ginoo dinhi sa ato karon, kay mibalik naman si Ginoong Kristo dito sa langit aron mulahutay kita, magpadayon kita. Ang iyang gisugdan nga maayong binuhatan sa atong kinabuhi, kumplituhon niya kini hangtod sa pagbalik ni Ginoong Kristo. So sa atong nabasa sa Episo, ang balaan nga espiritu nga nagapuyo sa atong kasing-kasing, siya gyud ang garantiya nga makabuot natong kini. Di ba kita kinahanglan nga, or di ba kita nadasig nga mauni ang gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi? Dili kita ipasagdan sa Ginoo, pero gitagaan kita sa ablaan nga espiritu nga kung kita maginulso atong mga sala, magdangup kaniya, mituo kaniya, mituo sa maayong balita, iyang himuon kini nga makabuot kining atong pagkabalaan. So sa giingon pa ni Sicaraya o ni Zacarias sa Zacarias 4 versikulo 6, dili pinaagi sa kusog o katakos sa tao, kundi pinaagi sa akong espiritu. So una na ang role sa Holy Spirit, pinaka-importante, no, kay ang Kristohano nga kinabuhi dili gyud sa atong kaugalingon nga kusog kundi sa balaan nga espiritu. Ikaduha, the role of fellowship. Ang Christian fellowship dako pod og bahin nga kita makalahutay sa pagpadayon sa spiritual disciplines. Ang pagkahamtong sa atong espirituhanon nga kinabuhi nagakinahanglan nga doon na kitay hugot, lawom o meaningful nga pag-fellowship sa ubang mga Kristohanon. Kay gibutang kita sa usa ka lawas, gitawag kita nga lawas ni Kristo ang simbahan, no? Ang tanan nga tumutuo, bahin kita sa usa ka lawas ni Kristo, ug kinahanglan motubo ug ang pagsinalayo or ang ang relasyon sa body ni Kristo sa lawas ni Kristo mao ni nakaugmad nga matag usa ka membro nini nga lawas, bawat usa sa Kristohanon motubo. So dili lang ang atong fellowship diha lang sa Ginoo, kundi ang atong fellowship usab sa isig ka igsuon. Dili mahitabo nga doon na kitay fellowship sa Ginoo kung atong ihikaw o pabayaan ang atong fellowship sa atong isig ka igsuon. Ingon pa sa 1 Juan 1:3 ug 4, 1 Juan 1:3 ug 4, gisugilo namo kaninyo ang among nakita ug nadungog aron aduna kitay panag-ambitanay o panag-ambitay sa usag-usa ug sa Dios nga Amahan ug kang Hesukristo nga iyang anak. Busa gisulat namo kini kaninyo aron mahingpit ang atong kalipay. Sa atong natun-an nga mga spiritual disciplines, pareha ng pagsimba, kanang prayer meeting sa kadaghanan, pag-alagad, di man na mahitabo kung dili kita naka-fellowship kay kana nga mga spiritual disciplines, kinahanglan man naa kita sa kadaghanan. O dugangan pa, ang tinutuyo sa Ginoo nga naa kita sa fellowship para pud madugangan or maugmad ang atong pagtubo sa atong pagkabalaan. Pinaagi sa atong relasyon sa isang isa. Kinahanglan nga atong tinguhaon ni kay nganuman kining atong pagka-Kristohanon
dili ni mahitabo nga mauswag kita kung mag-isahanon kita, Lone Ranger. Kinahanglan atong batunan nga gitawag kita sa Ginoo aron mag-alagad, mag-serve kita sa usag-usa. Dili kita mo himo sa mga spiritual discipline nga murabag i-neglect nato atong pabayan nga kini makahatag og kontribusyon nga maugmad or madasig or motubo ang uban. Okay? Kumusimba kita, magampo, mag-serve, so may itong tuyo. Aron po madasig ang uban, di ba? Aron po sila mutubo sa diha sa Ginoo. Ma-encourage kay dili man ni para sa atua lang kaugalingon, kundi para ni sa kahimayaan ni Kristo pinaagi sa atong pag-serve sa isang isa. So, ang pag-fellowship dili nato ni hunahunahon nga socializing. Kanang socializing murag taphaw lang kayo na no kay ang fellowship ang kahulugan na commonness kana bang doon na tay common sa sulod sa ato kasing-kasing. Ang mga tao sulod sa bus nagsandurot sila physically kay usa sila sa bus pero dili sila nag-fellowship kay wala sila commonality. Pero ang mga tao nga naay Kristo sa ilang kasing-kasing dako og hinungdan o dako nga may dako nga rason nga maglambigit sila sa usag-usa, involved sila sa usag-usa tungod kay naa man si Kristo sa ilang mga kasing-kasing. Doon na sila commonality diha ni Kristo. So ang mutual encouragement, ang pagdasigay sa usag-usa nga atong ginaugmad, mao ni ang usa nga gamiton nga madasig kita sa pagkinabuhi nga Dios nun. Kung meet kita regularly, di ba? Kung di ka nag-absent sa Bible study, sa worship, sa prayer, bisag unsa lang nga mga gimbuhaton, naturally madasig gyud ka. Pareha ba ni sa maghaling ta og magdaob no, magsaling ta og kanang diha sa atong kalan, imong ipatong-patong ang mga kahoy, imong sindihan, mo dilaab na. Pero kuhaon nimo ng usa ka kahoy, usa ka sugnod, ipalain nimo na, mamatay gyud na siya. Tungod kay dili ma-sustain kung dili siya bahin sa pundok, no? Pero kung naa siya sa pundok, mo dilaab siya ng tanan. Iuna na ang atong hulagway sa fellowship. Sa atong tuyo nga musugnod kita, murabag sugnuran nato ang uban nga madasig po sila sa ilang kinabuhi, di ba? Proverbs 27:17, nindot ning ingon si Solomon dinhi, ingon niya, maingon nga ang puthaw mupahait sa puthaw, ang tawo makakaton usab sa iyang isig katawo. Magbairay sa usag-usa. Ang kini nindot sa Hebrehanon 10:24-25. Ingon sa manugsulat dinhi, ug paningkamutan ta nga mapukaw ang pagbati sa kada usa nga mahigugma sa iyang isig katawo ug maghimog maayo. Dili gayud nato undangon ang atong nabatasan nga panagtigom sama sa gibuhat sa uban, kun dili magdinasigay kita sa usag-usa, ilabi na gayud karon nga makita na nato nga haduol na ang pagbalik sa Ginoo. Klaro kayo din na nga gitudlo or encourage kita sa Ginoo nga doon na kita'y pagdinasigay sa usag-usa. I-considerar na to. Kay kita usa ka lawas, di ba? Episo 4:15-16, mauni ang dynamics mo ni may tabo sa usa ka lawas nga nagdinasigay sa usag-usa. Magsugilon hinuon kita sa kamatuoran uban sa gugma aron mahisama kita kang Kristo nga atong Pangulo. Pinaagi sa iyang pagdumala ang tibuok nga lawas nga mao ang mga tumutuo nagkahiusa. Ug ang kadabahin ini nga nakadugtong nagatinabangay.
ug kung husto ang gibuhat sa kada bahin tungod sa gugma sa usag-usa, ang tibuok nga lawas magtubo og magmalig-on. So matag usa gyud kanato do natay bahin nga ma-contribute para sa kaugmaran sa pamilya sa local church. So bilang usa ka lawas nagatubo kita kung ang bawat usa nagatubo usab. Kung atong himuon kini mga spiritual disciplines, atong ginapalig-on ang atong fellowship sa mga tumuluo sa simbahan. So biblical fellowship nagalig-on yun nga ang matag usa madasig nga mupadayon sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Kung way tinuod nga fellowship, kung pabayaan na nato atong ugalingon, hindi kita mapakibahin sa fellowship. Kung sa may tabo, na ay warning ka nato diha sa Hebrews 3, versikulo 13. Hebrews 3, versikulo 13. Ang angay ninyong buhaton, magdinasigay kamo matag adlaw, samtang may panahon pa. Aron dili kamo pahisalaagon sa sala, nga makapatig-a sa inyong kasing-kasing. Kung walay fellowship, dali kita mahatak sa nga matig-ang atong kasing-kasing, mahisalaag kita. Dili kita makapadayon tungod kay mahatak kita, mabira kita sa kalibutan. Kinahanglan nato ang uban nato mga kaigsunan nga makapadasig nato. Ug ang katapusan nga pamaagi or elemento para makalahutay kita. Una, atong natun-an ang role sa Holy Spirit. Ikaduha, mao ang role of fellowship sa mga Kristiyanon. Ikatulo, ato na ning individual nga responsibilidad sa pag-struggle kanabang magtimakas gyud ta. Atong dawaton nga natay responsibilidad. Responsable kita sa atong pagtubo. Dili na tumabasol ang uban. Di gaingon nga, wa man gud si brother, wa man gud sa ang akong igsuon, or tungod man gud ni sa COVID, tungod man gud ni ini nga mga rason, dili ko motubo sa Ginoo. Kita ang mabasol, dili na tumabasol ang uban. Di ko moingon nga, di ta maapektuhan, pero ang pagbasol na agyon sa atong kaugalingon. Ang spiritual nga discipline sa pulong lang daan, nagdisiplina kasi ang kaugalingon. Kay kanang struggle, dili ni atong kontra ng atong ginatudlo nini nga nagasalig ta sa balang espiritu niya, struggle di ay kaugalingon, dili. Kundi tungod kinaan natay gahom sa balang nga espiritu, gisangkapan na kita sa balang nga espiritu, padayon na or tuuhi nga naa kanay gahom sa imong kaugalingon tungod kay naa ng balang espiritu, padayon na. I-apply pinagi sa pagtuo. Kay ang Kristohanong nang kinabuhi, di ba ni playground, battleground, sa dihang makristohanon ka, nakita, inyo ba nang na-experiensyahan nga, ang yawa, wa pud magpahuway, kundi gahimo sa tanang butang, aron ka i-diskurahi, aron ka mabugnaw. Maingon ka nga, sa una, sa wa pa kumukumit ni Kristo, wa man ko ani nga mga problema, pero nga ano karon nga mi kumit ko ni Kristo, daghan man ng problema yung ambot sa akong kinabuhi. Tungod kay kung magseryoso ka di sa Ginoo, seryosohon po kaniya. Mo na nga, nanglan yun na gunit ba? Gunit pinagis pagtuo. Pero ang gahom sa atong paggunit, dili sa atong ugalingon, kundi gikan sa balang nga espiritu. So atong hinumduman nga ang pangunahuna nga muiwas kita sa konflikto sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi nga balaan ining kalibutan, dili ni kamatuoran, illusion na nga mura ta naginip ba, nagdamgo lang kita kung inunana ang atong pagunahuna sa kinabuhi nga Kristohanon, kay ang kinabuhi nga Kristohanon battleground.
na itay kaaway. So di kita mo kumpiyansa, no? Kung gera, di ba, gunik gyud ka sa imong kuan gyud ka, kumuasdang ang kaaway, di ka nang ka mo retreat, kundi kaya na naman kay gahom, na naman kay kumplito man ka, atong ato bangon. Kay madinalagon biya kita. Kita nga mga Kristiyano madinalagon kay gamhanan siya nga naa nato kay naa niya sa kalibutan. 1 Juan 5 versikulo 4. Subot ingnon nga dili kita hunahuna nga ang Kristiyano nga kinabuhi sayon. Walay magic formula niini. Walay gitawag nga sayon nga dalan. Di ba ingon ni Kristo nga pilian ninyo ang kitid ug lisod nga dalan pangadto sa kinabuhi kaysa sangkad ug maayo nga dalan ngadto sa kalaglagan. Ang wa magtudlo si Ginoong Kristo ni ana nga maluwas kita at pinagi sa atong pag-antos. Kundi kung pilion nato si Kristo, willing kita nga atong sapupuhon, atong dawaton kana nga kamatuoran nga ang pagkakristohanon battleground. Pero galantaw kita sa ganti sa lintunganay niini nga nagapadayon kita sa pag-alagad sa Ginoo dinhi karon, pero inig ngadto na kita sa himaya sa Ginoo, maangko nato ang nindot nga ganti sa Ginoo. Kana bang mabati nato sa Ginoo nga well done, good and faithful servant, di ba? Maayo akong matinumanon nga alagad kay imong gituman ang akong kabubuton. So, ang atong nga Kristiyano nga kinabuhi, naagyud ang pagtinguha. Okay? Tinguhaon sa kaugalingon. Okay? Pinagi sa gahom sa Ginoo, of course. Sa Salmo 44, versikulo 1, Psalm 144 verse 1, akong basahon. Dalaygon ang Ginoo nga akong salitdanan nga bato, gibansay niya ako sa pagpakigira. Ang Ginoo nga nagahatag nato kadalagaan, ang akong devotional sa miaging biaging mga binulan tungod sa kinabuhi ni David. Ang kinabuhi ni David, kung imong tan-awon, na dinalagon siya sa gira tungod kay ang Ginoo na niya. Mauna yung kanunay nga ginadayog niya ang Ginoo nga. Ikaw Ginoo ang naghatag kanako sa kadalagaan, ikaw ang nagabantay kanako, ikaw ang akong dako nga bato. Pero napoy laing kamutuoran nga iyang gisulti nga ikaw ang nagtudlo kanako nga ako makahibalo mo gamit og espada o niya gilig-on nimo ang akong tiil nga ako makalayat og mga bumbong. Buting nun nga Ginoo naghatag nato kadalagaan pero magkigira po ta pareha ni David. So ang idea nga atong himuon kini mga spiritual discipline para mo progress kita, mo suwag kita sa atong pagkabalaan, nagakahulugan nga magdisiplina gyud kita sa pagbansay sa atong galingon. Mo ni atong unang nabasa sa 1 Timoteo 4 versikulo 7 nga bansaya ang inyong mga kaugalingon sa pagkabalaan, sa pagka-Diyos nun. Nya kining bansay, kanang labor, kanang strive, unsa may kahulugan na kundi dili gyud ta magpabaya lang, kundi di kita passive ba, kundi aktibo kita. Dili ni ang Kristohanon kinabuhi wala gyud nagatudlo or nagapasabot nga maglingkod lang ta og magyugpos, kundi natay himuon yun nga pagtimakas. Kay ang iyang gipicture, ang iyang gihulagway kanato nga gira ning atong ginatubang sa atong kinabuhi. Kini nga kamatuoran gihulagway ni Pablo ni sa iyang giingon sa Colossians 1 versikulo 28-29. Busa gisangyaw namo si Kristo sa tanang katawhan.
gipahimangnuan namo o gituduan ang tanan sa kamatuoran aron mahimo namo silang iatubang sa presensya sa Dios nga hingpit sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Naghago gayud ako aron mahimo ko kini ug ang gahom ni Kristo mao ang nagpalig-on kanako. Particularly diha sa bersikulo 29, naghago gayud ako pero iya pong giingon niya sa pinaagi sa gahom ni Kristo. So duha kini ka magtuuran mo ni release sa train ba? Ang di bang train mo dagan duhay release? Ang usa ka release ana ang Ginoo. Gihatag sa Ginoo kanato ang gahom. Pero ang usa ka release ana nga parallel aron mudagan ang train atong pagtimakas ang atong pagpaningkamot, no? Gahatag ang Ginoo natong lig-on, gahago po kita aron mudagan ang train og muuswag sa unahan. Samtang na ang kita dinhi nga kalibutan na paginayan tong unod nun nga kinabuhi na pangkaaway nato ang diablo nga nakig-away ka nato namo gina atong tension kanadlaw. Ingon pa sa Galacia 5:17, tungod kay ang tinguha sa atong tawhanon nga kinaiya supak sa tinguha sa Espiritu Santo o ang tinguha sa Espiritu Santo supak usab sa tinguha sa atong tawhanon nga kinaiya, kining duha nagkasumpaki busa dili nato mahimo ang atong gusto nga buhaton. Dunay panahon nga nindot kay ta mamati sa pulong sa Ginoo, nindot kay mo kanta, mo simba, magampo. Pero naapay panahon nga bugat gyud sa atong kasing-kasing. Mura bag kuan gyud kay bugat sa atong kasing-kasing. Naay panahon na hindi lang ta kasabot nganong maabot man sa atong kinabuhi pero atong batunan ni tungod ni kay giatake kita sa diablo. Giatake ang atong kaluyahon sa atong unod-nun nga kinabuhi, no? Gi-expressa na ni Pablo sa Roma City, versikulo 24, versikulo 25, kung na-experiensyahan na ni Pablo nga siya espirituhanon kaayo na siguro kay siyempre si Apostol Pablo na ni. Hamat sa ato kita usab makaangkon og mga pakigabisog nga ingon ani. Roma City 24:25 unsay gisulti ni Pablo dinha. Makaluluoy gayud ako. Kinsa ba ang makaluwas kanako niining makasasala kung pagkatao nga nagahatod kanako sa kamatayon? Walay lain nga makaluwas kanako kundi ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat sa Dios. Mao kini ang akong kahimtang. Ang akong manahuna nagasunod sa kasuguan sa Dios, apan ang akong lawas nagasunod sa dautan nga kinaiya nga makasasala. So dili kita dapat masurpresa or makurat tungod sa struggle kaning pakigbisog nato nga makapadayon kita diha sa pagsimba, pagbasa sa Biblia, pagampo kaning mga spiritual disciplines. Ang kinahanglan nato mosalig kita nga naang balang espiritu kanato o ang kadalag-an ato na diha ni Kristo. So unsa may makapadasig nato gyud? Ang gisaad gyud sa Ginoo ang iyang pulong, labi na gyud ang iyang pulong nga mobalik siya. Sa 1 Juan 3 bersikulo 2, mga hinigugma karon mga anak na kita sa Dios, apan wala pa mapadayag kung unsa kita sa kaulahian. Nahibaluan nato nga kun mobaabot na si Kristo, mahisama kita kaniya kay makita gayud nato siya sa iyang pagkasiya. So sa atong pagpadayon, mga igsoon, mga hinigugma diha sa Davao, sa pag-alagad, pagka-Diyos nun, pagkabalaanon, ato yung padayonon. Di kita mo discourage. Ako kamong i-encourage nining udtong padayon yun kita. Tungod kay doon na kita palabuton sa eternidad, di ba? Dili nang kita naghimo ini para sa dinhi sa kalibutan. May naa kita'y ginatanaw sa kaulahian, di ba? Moabot ang atong Ginoo. Atong tumanon o himuon kini mga spiritual disciplines tungod kay galantaw kita nga moabot sa Ginoo. Dali na gyud na.
O kining spiritual discipline walay substitute ani. Kay kundi nato nihimuon, di po nato makabuot ng pagkabalaan. Pero kung maghimo-himo nato ni pinagi sa gahom sa balan nga espiritu, maeksperiensyahan nato nga ginabag-o kita sa Ginoo sa atong kinabuhi. O mao ni akong ang encouragement ni Pablo sa Galacia 6:9. Busa dili kita angay pulan sa pagbuhat ug maayo. Kay kun magpadayon kita, moabot gayud ang panahon nga madawat nato ang ganti. So di kita magpulan o di kita magkaluya sa gahom sa balang espiritu, magapadayon kita. Kay dali na lang gyud mo balik ang Ginoo. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud niining among series sa How to Grow series nga among conclude niini nga udto. Salamat Ginoo sa imong paghatag kanamo niini nga mapahimangno, pagtulunan, pagsabdong aron kami Ginoo madasig nga mohimo kami amo kining sundon nga mga spiritual disciplines dili sa among kaugalingon nga unod nga kusog kundi pinagi sa balang nga espiritu nga naa kanamo. Sinaunta Ginoo nga ang among mga kaigsuonan nga dina sa Davao nga ikaw Ginoo gyud ang magpadayon sa pagbuo sa kanila sa imong grasya ug kusog. Ginoo among panghinaot, among kalipay nga sa imong pagbalik kami nang matinumanon. O unta ikaw magatubag sa among pag-ampo kung imo kini himuon sa among mga kinabuhi. Kini among giampo sa ngalan ni Kristo nga Ginoong Luluwas. Amen.